Pagtugon na karanderiya din na Kasi nakaibaho pa na lang na ibin Kana pa na, kanay pala man Wala kasat ko na tatlong agpe. Ha? Wala kasat ko na tatlong agpan. Magulat mi mong ilungag lugar na Wala ka hagapan sa kubugan. Kami lepas to bugas. Dito na basta na ibaho diyan na ba? Wala lagi naibahaw pero wala susan. Kan kaon mo tinapara. Oh, magkaon may tinapa. Palit lang tinapa. Pag tinapa pa ito na mong bahaw. Oh. Basta inyo na kanan ng bahaw na Kaya ang ako ba rin ba nito kay tandan. Kami bahaw na ibin palit mi simog tinapa, palit mi soft drinks. Basta para manimpan. Sa tinapa. Pila tong bahaw ninyo na Ano na tinapa? Ayaw na. Ha? Lagan man pa. Pantag bahaw. Oh. Wala itong deso abri-abri na wala kang birabirahon dira. Ay kanin pamilya. O kana mabri deso na Aman mo ka. Dini rami na Ha? Dini rami. Di naman. Dahil pag mong gigikan na nay. Aman mo. Ha? Tagata mo. Nag-aalai. Kalugmanan guys, wala dahil kanang kwan. Karinderya, right pa rin. Why si karinderi, so wala may karinderya. Kahit may kinapa tapos nahangyo may bahaw. Palit na lang yung bawa ni. Guys, nami karon ni sa kalugmanan pero wala pa gid may kailak ni nanay. Pero si nanay nahangyo may kang nanay gina nga kung mahimo makakon mi kay pakatsampa mi siyang bahaw kay pati may tinapa na may pan pangasnakon niya. Kay wala gutom man kay karinderya. Nay sin malani mo nay. Arsi nga mayantaw. Mayanto? Mayantaw. Mayantaw, RC Mayan. Si Bulkit, tayo ko na, muna akong ngalan ay Bulkit. Una. Ingon nila dali ra kuno ka uli. Wala man sila naka-uli. Salamat kayo na ya. Kaon. Ay sulba namang paniod to dire kay. Sulba na mong kanyot to, di na may mapasmo, gitmod ka nanay. Ang Ginoo nga ang Ginoo. Oh, tanawang kutsara ni nanay, karon pa nang gabriyan mo. Oo, hindi ka ngayon. Ya, Brian, may bagong ang kutsara. Nay, salamat kayo na ya. Thank you, ginaya. Walay kumo ang manghangyon. Ang hangyon may ginagbahaw ka na nagkitagaan din yung bahaw. Oo, di ba? Oo. Uy, yan. Salamat kayo, Nay. Tawag kami. Liko-liko bayata kanay habanwa Dayon kau taban wako Dayon kau taban wako